kabala ka na akong asawa. Kana akong asawa to na sa balay, di nakabalo sa mga trabaho diri. Kabala ka na niya. Nanawan mo lang isa. Kabala ka ni. Hello? Gangasa naman kahapon naman kayo wala pa kakauli. Di ba tama naman alas 3 imong duty diya sa shop karon? Aw, maulagi kang. Kalangay lagi ko na kay. Daghan mang tao diri sa shop good. Pauka ulit diretso ba kay nakakilak ng bulukit. Aw mo ba gang? Sure ka na ha? Ay, ulagi kang. Ay, kabala ka dira. Samtang ka. Kabalo ba ka nga murag ikaw rabi ang pinakagwapa sa akong pananaw karon. Kabalo na ba ka? Ay, kabala ka muli lagi ko dira. Malain pa ta. Asa man ni ka karon? Nasa imong likod. Gang, Gang? Unsay gang? Sagwang ang dako. Kinsa imong gibulkit ka ne? tempa ma-explain sa ko gang. Amiga, amiga. Amiga, kinsa imong ilaron? Nagpakabuta-bungol ako kay palangga ta ka, pero sobra na sad kay ka. Ma'am, amiga naman ko niya. Paghilom, ay ko ninyong ilara. Karon, bulkitan imong amiga, kay andam na pug kong magpabulkit sa uban. Gang,